Atong paghisgutan karon kining si Claudine ko. Kinsa anak sa usa sa mga nalista nga top 15 contractor sa tibuok Pilipinas. Anak kini ni Christopher ko kung asa pag-umangkon sab kini ni Zaldi ko. Tungod lagi nag-viral kini sa iyahang mga ginaflex sa social media kung asa makita nato kung unsa gyud sila kadato. Sa panahon karon nga puno sa social media ang atong mga screen, nahimong salamin o mikroskopyo sa realidad. Salamin sa atong kaugalingon o mikroskopyo sa dakong kalahi sa kinabuhi sa mga tao. Kada scroll, kada swipe, makita nato kung unsaon pagkinabuhi sa uban. Ang adunahan nagpakita sa ilang mga bahandi. Samtang ang kabos naningkamot lang nga makakaon kada adlaw. Pero lahi ra gyud ang kasakit nga mabati nato kung ang ginapakita nga ang kadato konektado sa gahom, sa politika ug sa buhis nga gikan sa katawhan. Kining si Claudine ko, usa ka babae karon nga nailhan sa social media sa iyang glamorosong lifestyle. Klarong nagpakita sa sobra-sobrang kaluho. Mga bag nga luxury brands, bakasyon sa Europe, first class nga mga biyahe, mamahalong sakyanan, ug mga social nga party. Apan si Claudine, dili lang ordinaryong rich girl. Usa siya kasakop sa co-family. Usa sa labing impluensyal ug adunahan nga pamilya sa Pilipinas. Ang iyang uyuan si Representative Zaldico. Usa ka congressman nga nagtudlo sa Committee on Appropriations sa Kongreso. Usa sa pinakataas o pinaka-impluensyal nga posisyon sa gobyerno nga muhawid sa budget sa nasod. Ang ilang pamilya pinaagi sa mga kumpanyang ilang gipadagan. Giila nga usa sa top 15 contractors sa nasod. Sila ang mga negosyanteng kada tuig makadaog og dagkong proyekto gikan sa gobyerno, mga kontrata nga bayad sa buhi sa katawhan. Busa ang bahandi nga ginapakita sa social media ni Claudine, dili lang personal nga butang. Bahin na kini mas halapad nga isyu sa sistema sa gahom ug panalapi sa Pilipinas. Ibutang nato kini sa prangka nga pamaagi. Lain ang pag-enjoy sa imong bandi ug lain pod ang pagyapak sa ubang tao pinaagi sa pagpakita sa sobra-sobrang kaluho. Sa panahon karon nga ang katawhan nag-antos sa kataas sa presyo sa palaliton, kakulangon sa trabaho, kabus nga serbisyo sa gobyerno, ang iyang mga post murag sagpa kini sa nawong sa ordinaryong Pilipino.